remember when you weren't there. Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Oh, balik lang unya din. Ah, pauli ka, Glenn? Ay, ako na hito mo. Unsa? Di pa maganahan mo pauli si Misty. Ikan lang hatod niya. Kaya ako'y hatod ni Glinda. Dagan para ba kang mga bisita? Sige na, Glenn. Ako'y hatod ni Busos pagpauli. Sagdi na lang, Willie. Una na lang sa pagpauli. Kay paabuton ko nga akong anak. Oh, gusto naman kang mupahuway. Kami mooy nagdungan sa pag-ani. O angay lang nga magdungan sa pagpauli. Una na lang, Willie. Di ka maumban ako. Ha? Uy. Pastilan sa... Uy. Hala, uy. Ngano nga mugos man ka? Pauli na, uy. Kaahak biyayin ni, uy. Mismo si Glinda, may balibad ba sa kong offer nga ako'y muhatod di as pagpauli. Oh, hinoon. Pero may masa kong balibaran, Glinda ba? Klaro, pang rito nga, wa siya gusto na ako. Pero, hindi na ba ko mudawat o kapakiyasan? Ini to daga ko kitsura, pero bisan sa pagkagamay na kong bata, di ko mudawat o kapakiyasan. Di ko magpapildi. Matay pa. Salamat ha. Salamat sa unsa. Ngayon mong gibalibaran si Willie. Ni ang akong anak. Oh, okay. Have a nice time viewing our designs. Okay, guys. Ma! Ato niyang ilisan ang tile sa atong kusina. Oh, doon na kayo nakita niya, Nay? Yes, ma. Tingali kita tag-discount ni Primo sa nagustuhan akong tiles. Of course. Hain ba yung napilian, Misty? Ay, balas baka na convenience store. Siya alam taon. Uy, hala. Ako di busing biyabot. Uy. Ay. Kaya ko, Bino. Uy, hala. Sapot ka busing. Unsa man sa mong ha? Sapot. Hard busing o soft? Unsa soft? Kanagong light lang ang alcohol. Ah, gusto ko mahubog. Ngayon bang magbuot ka? Ha? Ano ka? Ala, siya. Magpakuha ng alcohol busing. Ang Bino. Bino, yay. Ipon ang yung ipoy ng kong kalagot. Lagot ko. Ay. Unsa man ni, oy? Ang tudang lingkuranan, naglagot na ako. Skandi malasan. Ma, ato tong palito nang ako nagustuhang tiles, ha? Of course. Naibapit ka, bisag sa iyong gusto ako yung ihatag. Don't worry, Misty. Huwag madayon. Ipatod na ko ang nagustuhan mong tiles. Padadalan pa na ko panday aron, mauwi mo tao dayon sa tiles. Sobra na sagna, Primo. Ganahan mo gud kay ko, Glenn, nga doon ay makagusto sa akong mga designs. Ako ba naghagog pagpangitag mga nindot nga designs sa among mga tiles? Para sa CR, sa kusina, o sulbas bahay. Ikaw? Yes. I want the best for my clients. Wow, ha? Pero ikaw, Misty, mag-accountant rin ka. Parehas yung mama, right?
Imo na, ipoy. Uy, Apel ko. kalipungan ako. Imo na sab ng tagay. Di ko. Imo kong balibaran. Wala pa ko ikaw mo siya. Nalagay ko malura kung gutom ko. Gawas pa. Di mo gusto masakit, no? Sige. Kauno na dito. Ko kwarta, be. Usa! Wala sudan mo siyang. Udukot pagin ang kalaan. Mawala mo siyang. Wala na lang. Wala! Patay na kanina kong buseng. Di ka lang mahapit? Iya, to apay dagang bisita nga to bangon si Primo. Bitaw, Misty. Di na ako magdugay, ha? Ang ako lang nahatod ko kamong duha sa imong mama. Sige. Ato na ko. Ma, Yes, iya. uwa ka ba kay gusto ni Primo? Ha? Padadaan mo og mason? Yes, ma. Aron matao dayon ang tiles nga nagustuhan ni Misty. Tingali bayag magtuo si Misty. Nga interesado ka niya. Naibaw ko, ma, nga mas ganahan si Glinda sa akong gibuhat. Ikaw god. Naibaw bitaw ka. Nga kung asa ka malipay, tuasad ko. Di pa permanente ang hunahuna ni Misty, ma. Mahimong sa pagkakaroon, ganahan siya sa design sa tiles. Pero mangita na gyapon siya kausaban. Samtang si Glinda, pundo ang iyang hunahuna. Nahibaw ko, ma. Na-appreciate niya ang akong gibuhat. Og iyan akong handumon kanunay. Mao ka na'y mahitabo, Primo? Sigurado gito, ma. Ngano nakasiguro ka man? Siya mo yun na akong nakita nga miduol sa mong design. Iya pagyugyan ining gikuha o gihiling. Unya mao sa'y pagduol ni Misty. Mao ba? Kinahanglang mataod ko dayon ang maong tiles, ma. Kay kanunay na siyang mahinumdum nako. Ma, may abot na ang tiles og ang panday nga gisaan ni Primo. Mao ba? Ipatao dayon, Misty. Tingalig, pakitang tao lang ng imong pagkagusto, ha? What? Tingali guilty lang ka. Kay gipangutana ka nako nganong wa kay gusto ni Primo. Nasayop ka lang sa imong pagtuo. Ngano dili man ko gusto ni Primo, nga kugihan man siya. Og daghan siya mga bright ideas. Pareha sa iyang mga designs nga gi-display. Bitaw man, no? Yes, iya. Basta wada sa imong huna-huna nga wa ko'y gusto ni Primo. Usahay lang tungod sa akong kabisi. Dili na nako ma-appreciate ang pagkamahuna-hunaon. Promise? Ay, kanimong bata ka. Ati man na natong gipadang panday ni Primo. So, naano sa bang tiles? Of course, ma. Okay. Ikaw na lang supervise, ha? Kaya doon ako sa'yo karon nga meeting. Basta, ha? Wa gyud ka maglagot ni Primo? Wa lagi. Animal. Pagkatagang customer sa bagong tindahan ni Primo. Upagani ko makadungog og advertisements, radio o sa TV. Nagkanang nadani sa iyong mga display. Unsa ka kung masud ko sa maong tindahan? Wala ko ko'y paliton. Tanaw lang.
Bahala na. Oy, gitinood mo gyud ang imong saad ha. Nga mahimo ka na mong customer. Inandamita mo, di mo magtuo. Ay, kinsa may mo tuo, God? Nga doon na ka may convenience store. Ay, lahi man na nga kong gitinda, God. Ah, hinoon. Groceries man tong imo, no? Nan, unsa may imong paliton? Paliton? Isuod ka gud dinhi, mamalit ka gyud. Ay mo bayasan nga mamalit kag pintal o imo ning ibaligya sa imong convenience store. Unsa? Baka pinin na lang tong imong convenience store nga one store has it all. Nayabag na. Unsa man? Ingon ini gyud sa inyong tindahan? Uban-ubanan gid ninyo ang inyong mga customers? Yes, aron maka-assist dayon mi unsay kinahanglanon sa mga customers. Oo. Dili pwede mo suri-suroy una ang mga customers. Hala, dili man in town ni Plaza. Tindahan man ni. Usa ka nung ani man ka magsuri-suroy. Bida sa puy. Di ka pa, ana. Doon ay gwapang mag-uban-uban ni mo. Oh, naunsa ka? Ayoy! Imo mo siyang gitinood? Dili ka mo palit, no? Nasuya ka lang dyan, no? Mamalit lagi ko. Mo ang heros Glinda? Kaya nga noon, sa kuno iyang tuyo din eh. Nang tanan lang ko. Kapoy man sa diyan ni magsunod-sunod tag-suspect. Ang suspect. Suspect, God! Ang lagi suspect. Suspect ba? Nga magpapogi-pogi points ko, no? Unya mo so din aron ingnon, mo palit pero dili di ay. Maunay suspect nga hambugero. Kinsa man yung nanawag? Oh, si Primo man eh. Ako kang tubakon. Nga nawag man ka? Iyon na ng imong cam, aron magka-video call tang duha, Glenn. Unsa? Sige na ba? Busy ko. Hindi at good. Salamat dahil sa gihato ni mo tiles. Ingon man ang mason. Pila may charge? Iyon ba ang imong cam? Ayaw pagtuo ha? Nung kay may uban mini mo sa imong pagkuha o pagkatod na mo gikan sa opening sa imong tindahan, okay na kang duha. Dili ko ganahan nga magsige pangutana si Miss Tinako. Nga nung dili ko ganahan nimo. Kana ba? Makakita ko sa imong kagwapa. Unsa? I can't remember when you weren't there. When I Magkabali kaha ang pagbati nila ni Primo o Glenda, mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. can't imagine Mibali ko tungod nimo. imagine anything Laing dalit ka nato sa RMN Drama. through the years. You've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you.